Hi guys, good morning. For today's video guys, mamainit ta. Nata sa ato ang bukid karon. Mamainit ta kay medyo gutom na ba. Magpasalamat day ko sa ako mga bagong mga followers guys. Ako day si Nainits TV, si Juanita Ocalia Cabañez. Sa bago na po mga followers na wala pa na ko kaila. Thank you kayo kay napunan na sa danga mo ang mga followers, subscriber sa YouTube. Salamat kay ninyo sa pagsuporta kanunay sa mo ang simple nga mga video. Thank you kaayo everyone. Thank you sa way puas na pag-support sa mga simple ragod kayo nga video nga amo ang gihimo. Kauban ni Madam. Salamat gid kayo ninyo guys. Og mamainit ta, kinsay wa pa ka mainit, mamainit na ta. Kay naatay gipaabot karon. Kay nakasweldo man ta sa pagbantay ni Madam, magpa-install ta og kuan sira sa tong bintana. Usara ka bintana kay anam-anamon lang nato kay matay kwarta. Muhuman ra siguro jud na kadugayan oy. Basta hatagan tag maayong panglawas sa Ginoo kanunay og kabaskog ba og ginagmay nga grasya. Makabayad tas mga utang yang sideline sa tagamay kay aron masira-sira sad nang ato ang bintana ba niya mamainit tag sayo kay mosayo kuno tong ari una nga mukaon tadaan kay aron og naan na di ta magkarakara. Dito sa tuong bukid karon guys. Nailubi sa tong luyo. Lami mo ng kape sa buntag. Nanay pan. Lugay na tagutumon ani. Isa tong wala pagkapalo sa ako ang Facebook o sa akong YouTube. Follow na mo guys o sa akong FB page. Follow na mo para maubay-ubay na pod ba. Mula to. Thank you for watching.